Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, pitsa 6 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 19, bersikulo 25 ngadto sa 34. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan og ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas og si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Ug miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Humaniini si Jesus nga nasayon nga ang tanan natuma na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga nga isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga baliu nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang bangkaw, giduslak sa usa ka sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.